Rumor nga raw. Di amang ka Pasyar. dress kayo. Pasyar. Ala, makita na. Nagpintasak, char. Ilay pa more. Garo ka, kani. Hindi pa nga na perfect. Kanta pa iti brow gel. Oo mo, battery na. Why? Ito cake kang ugit na Jenny, kasala maldita, no? Nagpintas garo. Maldita. Maldita nga. Ke maldita na mo. Ala, yan. Papayandang nga eh. Kung na mga video tapos agayayab ka, busor ko. Ijay ka unang siya kitoy. Kinjayan. Kitoy ang tag video kami. Apa yata pag-ugas na data? Datin na. Atay. Pidot mo jis po ng jis. Ka-jacket ka pa. Sudan niya sa tayo na panam dyan. Ha? Hindi lang pagsasabakan. Sinasayaw na ang elementary yan. Water mo ta. Ne, apawan water. Hindi ko pa yung sabit-sabit ng I graduated 2019. Ay, sabit mo ng ano? graduation. Sa medyo gusto ko kan opening agad. Fall. Yung New Year, ano? Ijay ko ata? Rexdale? Isa ata, no opening. Fall 2023 tagtangan open. Ito no, September 23, tim mo kwa rugi natin po. Dito yung isa. Next year. September. Wala ko na lang. Kailangan may sound system din sana tayo speaker. For what? Speaker. Yes, ano? Ayun na pang piduta kanto yan? Kita mo taulag ta. Kita nyo makano. Water. Awati water ito. We're going to Chaco. Ay, no. Dragon Pearl. Celebrate me the birthday ni Hessel. Yan lang, boss. Ay, Tagalog makita sa tagal. dito eh.
na rin sa Mama, kita man na dapat green ice cream. Ice cream na green. Matcha ko naman. Bag record. Thank you. Sabihin, i-vlog ka